sa Dios nga Amahan, nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o yuta. Nagatuwag ko kang Heso Kristo, iyang buktong anak atong Gilo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, nahataw gikan ni Maria nga ulan. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gihilansang sa krus, namatay o gilubog. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa to sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron paghukom sa mga buhi o sa mga pinatay. Nagatuwag ko sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan.